Gingong pagsaka sa mga botante og 44% sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Padayong giimbestigahan sa Kongreso. Mayor ug anak nga kapitan sa mong barangay posibleng di gihapon katambong. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa nagpadayon nga investigasyon sa House Committee on Suffrage and Electoral Reform sa Kongreso tungod sa pagsaka sa ihap sa mga nagparehistro sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Sumala pa nga misaka og 44% o kapin 14,000 ka mga individual ang botante sa maong barangay. Hinungdan nga subling giimbitaran sa maong komitiba si Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy ug ang anak niini nga si kasamtangang Barangay Carmen Kapitan ug congressional aspirant Rainier Joaquin Uy aron makahatag katin-awan sa maong issue. Gikumpirma sa spokesperson ni Mayor Uy ang sulat imbitasyon sa maong komitiba nga nakatakda karong Pebrero 5 apan sumala sa mga opisyal nga dili matud pa makatambong ang mayor tungod aduna kini opisyal nga lakaw nga natunong sa petsa sa hearing. Si Mayor Clarex is not available on Wednesday, no, kay naa siya prior commitment sa nga kinahanglan po dihang appearance sa Davao City kay dunay invitation niya didto, so dili siya makaadto. Inay magpadala lamang kini og representante. Dili pa sab sigurado kung makatambong si Barangay Carmen Kapitan Rainier Joaquin Uy apan magpadala kuno og representante ang maong kapitan. Sigon ni 1st District Congressman Lordan Swan, kinsa usasab sa mga nagpadayag sa maong kabalaka sa pagsaka sa ihap sa maong transferred voters nga mahinungdanon kuno ang presensya sa duha ka mga gipatawag nga opisyal aron matubag ang mga pangutana ug makamugna kuno sila ug balaod nun aron dili na mautro ang maong hitabo. Sa congressional inquiry, based sa giingon sa Philippine Statistics Authority, na statistically improbable ang 44% increase in voters. Ang ingon po sa uban mga congressman nga disturbing ang pagsaka. Usasab ka video ni Mayor Uy ang gipresenta ni Congressman Swan atol sa maong hearing nga daw nag-aghat sa mga botante nga mobalhin sa Barangay Carmen. Tanan man nakadawat. Nakadawat? Kung gusto ninyo padakan, unya gusto mo padayon to, transfer mo sa Barangay Carmen. Apan tubag sa kampo ni Mayor Uy, na komedya lang matud pa kuno ang giluwat nga istorya sa mayor. Dili man gito kanang tinuod nga iyang giaghat, no. Naagi ra man to sa usa joke kay baguhay lang to na human ang eleksyon sa barangay. Dili mo guta makaingon nga joke, labaw na kung mayor ka, kay bugat ginay mong mga pamulong. So, influential biya ng mayor. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.